full episode Ilocano Love Storya. Oh, kunak na ang kapay dito terminal bar dyan. Alag kapitang rodeng. Mga lakalatan dito ha, siyak bayad. Ha? Sure ka? Wen, mga lakalatan. Agraman sandwich dita kin manang indang. Agkapita kidi bayad ti panagura ta iti tornota. Thank you ah. Naimbag ka talaga agayem par dyan. Mga lakakit din. Pasablo at nakpilaan. Nakatsambakan sa agit diti pasayeros mo ah. Ha? Saan mat? Angam kastalang tibiyag ako nada. Sa bagay, no panunutan ka, saan mo tamasapol ngagtrabaho ka kay? Anya, iti sir-sirbi ti kada dagiti naganaking kay di Canada. Masapol lat ang agtrabaho bro. Narigat mo't na agur-uray lat tanda tao. Ewan mo't gidi ah. Sige, mabit lang. Tagtimpla ko pa iti kapik. Tapos may mayat mo't lang, ti pa naginisto yata. Naimasa talaga ti kape no libre ah. Anya. Amo bro. Nagkasat ka lang ko na kinimil. Oh, ape manan. Dahil pala sang kaibagamat. Punot. Nya pa lang ti sa pulim. Beauty and brain ako nada. Anyan. Bro, walat kasingin ah. Nagdala ko ma. Kahit ko asawin. Mga sawak to no, masarakak ti kasingin na. Oh, naidaitan bro. Uwan ba't? Iso nga. Apalang kalaunay. Jesus, ado dita bro. Ni Charmy, ni Aname. Kasta una ti kinida, lumapanta yung mangan, iti pagpapayan da ka serbedora. Anya? Awan mo sa pulo may tigna pintas da, saan ka di? Uy. Awan mo ako nakadakwada. Ang asingpad, kanimada ng agpadpada. Among bro. Ti ayak. Agubog ditoy. Oh. Sa lang akin ruar alanga. Ngamkit di, tay pagpitikan ti piyusong. Wan matkit di Kidam? So, ang mga sawak to. Nuadakas kinimil ang masaraka. No? Bayam tadamagek no at damapukpo kawa kasi na. Ay, apo. Adda ko ma. Ne, siya akong ti aking turno bro. Ha? Baliwan tan naman ang taagkapi ng madamdama ha? O, sige bro. Sa'yo. Urayag mo ti patang ko. Hello mama? Hello. Oh, agyaman na kasi nung batang di awag ko. Saan mo sungsung batang di awag ko ka? Nairan namat ngamin ngagman maneho ak mama. Kanya nga mintiga po na ako di maneho kapay lang iti taxi dita. Narigat yagi sistem baylatan mama. Anya? Oh, naisagana mami na kasapulam? Tilangan ticket mo, Tiro Ryan. Anya? Oh, nakiktot ka. Anyaman nga oras, maawat mo. Katag flight ka Dagos. Sumaruno ka kada kami dito Canada. Anya? Adagur oray at trabaho ditoy. Kasta ka di mama. Angam kasla kayat ko dito eh. Anya? Apay, di mo kaya tabakadan na kami iho? Aman mama, kayat ko. Anya nga ron ti kayat mo? Ano sa blantan tekman maniho iti taxi tita? Naragsakak iti trabaho kas taxi driver mama. Uray pay. Nabimpinta si opportunity dito iho. Sige mama, panunutak pa eh. Anya, panunutot? Anytime, maawat mo ti ticket mo. Isarugya mo, daging pake. Basta mama, panunutak pa eh. Oh. Apay nginawis nakmanan dito yung restaurant kalpasan di Carbanda. Kahit kung ag-dinner ta, Benny bro. Oh? Amangan, saan tanto nagkita pa eh. Nay. Anya day ta sa asawang dyan. Nagsalita kami lang kan mamay di rabi eh. Anya timbagana? Apay kastamot ng tibagbagam. Anya asan ngagkita? Pudno ti bagbagak bro. Anytime kat sumangpot ang type plane ticket ko. Anya? Wen, naproban matan ti bisak. Kaya't
sumaruno akton kadakwada di Canada. Kasta. Nene. Nagunag mo tanti sinay mo. Kaslasan ka naragsak. Dagiti daduma kasta unay ayat da makapaniyay. Si kakit di mo ten. Nagliday ka. Adda pa iya dagiti naganakken ka kan kakabsat mo. Lumabali lang, bro. Ito wayak latan. Amukon. At dasaan mo ama panawanan niya. Kasanon ni Mel. Di pa ikat agin na dayo kami. Nasaya at simbang putkan. Apay, Papa? Himawag itay ni Rusty. Anya? Simbang put gayam. Kat? Anya tiga po na nga imawag? Diyan mo. Ngam siguro, iring-ring naman ang tirik na nakang ka. Sorry, Papa. Adan ka ayan-ayat ko. Ibagam to kong kuana. Uwan, Papa. Adan nagkinarian mi kan dyan? Iso sa bagay, awan makunak kan dyan. Nupay, may sa doktor di Amerika ni Rusty. Pudno, Papa. May sa doktor ni Rusty. Ngam ni dyan tay ayata. Nupay kasta, iha. Kasaritam lataan na sayaat ni Rusty no kita kayo. Uwan, Papa. Kaya't kumata makasarita. Ibagat kan kwa na nga awanan mauray na kanyak at sardengan na kon. Kasta tirumbang iha. Kasarita ba na saya at yung tao? Tapnusan nga adda ang masakitan. Amok mat, Papa. Iso hindi kayo matanagan. Sa anak mat atay babae, abalasubas nga sasao. Anya ti bagam law. Makipagkita ka nun ni Rusty kanya. Kaya't kumata makasarita. Tay agar-aram kan ka doktor nga da ija Amerika. Uwan, simangpad ka no kung ni Papa ta imawag. Kaya't ko nga ibagakin ko na. Nga andan ka ayan-ayat ko. Kaya't mga duwata? Si Kaman, noong kailangan ka. Sure. Saan ka nagdanag? Nasaysayat pa ikid dinuduwata. Tapno mamatin tiloko. Ibagakin ka lang. Diyak ipalubos nga dapat makagaw kan ka. Agselos sa tilab ko Talaga. Selos at anda tinapod na panagayat ko kan ka. Saan kang hagdanag? Tapulos at ikan to isukan. Anyaman ti mapasama. Uray asin o dagiti agaram kanya. Rumbang lang nga di nakisukat. Tanusikan ti mapukaw kanyak. Kaya-kayat ko pa nga angis ko't magsat. Alam mo naman, mamati akon. Ngem, adda parikat. Nga isumot ti kayat ko nga ibaga kumakin ka. Ngem siguro, saan pa nga ita? Ibagak tulat takin kan. Anya day ta? Kunakmat nga saan nga ita? Kunaan dapat ipan nakisinarak ta iti agar-aram kan ka, doktor. Saan kan sa mo na nagbiyahe bro? Nakatambay ka mo dito terminal? Juan bro, pinamanayhok pa lang iti sa bali tayo taksik. Apay, maditi bagbagay? Adda sakit mo? Amumundi ka po na. Anytime manipon ita kung nakmatkin ka na minsan. Sumagpatan ti plane ticket ko. Okay. Adda ka rin? Awan pa eh. Angam adda parikot ko bro. Anya rin ta? No asino ti magigamit ti taksi? May isa dayta. Angam adda kang runaan. No maitalag mo kanyak tilogan mo. No problem. I-deposit ko ti bank account mo ti boundary. Talaga si kati pangitalkak bro. Agraman ni Mel. Anya? Among kadi akin na sinarak mi ti doktor nga agar-aram kan kwa na. Nga adda ija Amerika. Anya? Si Mang Pet. Kat
Kinasinarak yun. When? Unya nga iti reaksyon na hindi niya maamuna ka. Awan, kasla nasukaan. Kaya muna siguro kahit gaputa doktoran. Isun ti ayaten, wano aklonan ni Mel. Kasta. Angam saan ka nagsasao bro, iso dalain. Unang nakasango ka may. Natural. Malakit eh. Gusto mo kidiya. Sinango na, saya. When? Leta mo ti dayawag ken kuana. Saan abastos akas kadagiti daduma? Isungarod ako na kanagasat ka una, itanasing patikain ayat mo. Nga maddangarod parikot ko. Kasanon no kelata mapanawak ni Mel. Ha? Tsak pa yung bagbagakin kuana ti ipapanaw ko. Ay, daitan, parikot ta talaga. Kahit kasanon, no saan lata asar dengan dadya doktor na maamo na ang mapana ko ni J. Canada. Ay, adaman ka ni Milday na. Nagtalik ka kumakingguanan niyan. Iso nga rod nga italik ko pelangkin ka ni Mel no bilang. Bantayan bro. Wow, guard. Security guard, bodyguard. Well, mabalin mo no laki di takayat na. Asyak pa lang ti bodyguard na ba ti kawan mo. Kasaritak to bro. Inton ipakadak ipapanaw kon. Oh, hello, Johnny. Oh, naawat mo ka diti plane ticket mo. Wen mama. Oh, nukas tagaro, drugya mo ti aging pake. Into na may alawas ang ti flight mo. Oh, adu pay arason? Husto daytan. Gumita ka ni ti pangitalkam di tataksim. Wado ilako mon. Saan mama? Ipamanayo kan bro Benny. Ala baka buka. Basta next week, adakan dito eh. Wen mama. Kasi tinako na akiho. Saan ka kadi mailiw kada kami a pamilyam? Aman mama. Angam no adala ko mapan nakabalin na. Sana ka pamanaw dito eh. Kaya na sino kumapay nga ti mga sikaso dito balay. Nakasarita ko ni Uncle mo a Mario. Iso Iso nga wa na ti rason, See you soon, iho. Bye. Bye. Keep safe always and God bless. Love. Nay, pinatpatam tinakulam ko. Apay, kasla, agmamayo ka. No maditirik nam, apay nga inawits nakpaila dito yung restaurant. Imayak latta ko man niya balayo. Saan ko nga mo? No, kasano arugyak. Ti? Ada ka di parikot? Love. Kuma, saan ka nung agbalbaliw bayat ti kaadda kiti adayo? Aniya? Saan ko anam naman da ito eh? Kunat no saan to ang mapasamak. Ngem addan plane ticket ko. Impawit da mama. Kasta ka di? Ngem promise. Uray anyat mapaspasamak. Urayan nak, please. Tiyan mo kidikat sana ma-approveran ti petition da mamakanyak. Ngem approved aminan. Tay visak. Tay plane ticket ko. Tay patulod maten. Diyan. Sa di naman ti ayan ko. Si kalat na tinay talimang iti kaunggak. Pangasim. Saan ka kumangagsangit? Diyak mater. Love. Nabigla. Ikarik. Diyak to pulos agbalbaliw nga ure adda ako ni tiyatayo. Kuma. Kanayon to ti pa naginawag ta. Ag-video call tanto pa, please. Well, saan ka ngagdaan? I will be right waiting for you, love. Akiamanak. I love you so much. Love.
Love you more. Love ko. Oh, apa yun, friend? Nagsasangit ka matan. Anya nga ron. Iso nga inawis ka dito kandi. Tadya kahit na makita na giti ka opisinahan tayo kung sakit Apa yamin? Nagapa kayo kini dyan? Saan? Umatayon ni Jan. Oo, madayo ko nam. Oh, Charlie. Sa di na ti papanan na. Mapana ni Jay Canada. Na-aprobaran ti petition na gitinaganakan ko na ijay. Ano niya? Impawit na kanon ti plane ticket na. Namayag kaya mo na na-aprobaran ti visa na. Saan na nga yung bagbaga kano kanya? Taninahing kaskaso. Kasta ka di? Ngam ko na. Nabayagan tayo dyan. Mamaling ka di na kaya timapan. Ay, nagasat ka friend. Anya? Inton sumangpad, agkasar kayon. Kalpasan na, alain nakamutan ichay. Oo, di na saysayat manantigasat mo siya. Ngam kasanawa kita. Panawan na. Saan aparikot day ka? Tangay high-tech matan. Advance itan ti teknolohiya. Mabalin yung tegsarita nga kinita babaan iti internet. May kawa ang tulakin di. Kan, adadanag ko. Danag nga. Amangan, no saan kami ito nagkita pa eh. Anya? Kasanuan, no makasarak to iti sa bali ijay. Asus, apay, awan pa nagtalak mo iti kaayan ayat mo. Dakal, friend. Ngam, amok nga do ti sulisog ijay. Liberate and dagiti babae ijay. Ay na friend, uray sa dino, adda sulisog. Depende day tan, iti masulisog. Uwan matkit di. Saan ko nga mo? Ada pa nagamak ko. Kasla. Saan kami nga kita? Kano ang kita kami tuman? Adat sa baling ay ayatin na. Dayta ka diti ko na mapagdandanagam. Uwan. Nada pa nagtalag mo kan dyan. Sana rin ba nga makarik na kayo ti kasta? Saan ko nga mo, friend? Talaga akas ti marikrik na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Apay nga't paradam nito igit ti baybay ti taksim, love. Kaya't kung agsarita ta na imbag iti maudi akong taway. Kaya't kung agkinarita. Love, madanag anak actually. Pagdanagam ko ma. Kasi nun, no dayto yun ti maudi apa nagkuyog ta. Anya? Apay mat. Kasi nun, no makasarak kan doy ti sa bali. Dinto mapasamak day ta, love. Tasi ka lang tinaitalimang iti poso. Diyan, Sikakit niya. Nang runak at adda da jaras ti a doktor na pingat nga grayo kan ka. at niya? Please, love. Agkari ka kanyak. Orayan nak nga ori anyat mapaspasamak. Agsubliak. Tapno umay kutong palang ti karik. Wan, saan ka ngagdanag? Tada aktulat nga agur-uray ken ka. Love, promise. Agyamanak. I love you so much. Love you too. Kuma. Promises are made not to be broken. Saan lang asap ti pangibaga ang iti dayta?
Taam mo, nga ado ti sulisog iti papanam. Amang ano, di tanto pa ikit nagkita. Saan mo ko mapananutan dayta? Saan ka nagdanag? Sila lagi pagtulat ta. Nga adda agur uray kanyak dito love. Uwan, saan to kuma amang laylay ta ayat mo, takas taak man. Ikarik, sika kat si kantula ang tiinak ayater. Love ko. Apay kasta tila nga masimangpet, anak. Nagsangsangit ka? Papa, Apay, nag-aapa kayo kin dyan? saan papa? Ngam, pumanawan ni dyan. Anya? Uwan papa, ang flight na ninton umay alawas. Oh, papanan na. Mapana ni Jay Canada papa. Sumurutin kada mamana ijay. Adang aminin ijay ti pamilyada. Awan mo't nga tatidakes na. Tapara mo't laang kada kayo siguro dayta. Uwan mat kiti papa. Ngam, kasladyak pa'y nakasagana ti adayo na. Masapol nga awatom. Ngamin, patsyag anasaya at ti plano na itiyada yun. Saan po nga mo papa? Makarig na akit ti danag. Anya, Kasla, nakarig na ak. Adi kamton agkita pa'y. ay na anak ko. Sana dayta ti panunutam. Saan mo apukawan ti panagtalag mo iti kaayan-ayat mo. Panagkitak kin dyan. Kat nasingput mat. Uwan papa. Amok dayta. Ngam, adot sulisog ijay. Liberated dagiti babae ijay. Iwaksim ko madayta apang panunutam iha. Tano dayta lat adda di ta panunot mo. Awan nasaya at nga ibunga na. Agtalay ka kunay kan ka bro. Sikanto kumati mang sukon kan mangitulod kinimeli di trabaho na. Awan pare ko titi dayta. Kasta mo tin iti taksi ha. Makamuha ka iti boundary. Jakon ka nga numano ti boundary. Nang runa kat sukunan kan itulod mo ni Mel. San ka ngagdanag, san ka amalugi kanya-kanyan. I-deposit mo lang iti account ko ti boundary. Ibati kan Mel ti ATM card ko. Tano masapon mo ti pang maintenance iti lugan, makirawar ka. Ay, san mo da pare ko dayta. Yan kang runaan. Bantayam, deja a doktor, ha? Wen, agtalag ka kumay ti kainayat mo. Nasingpet a babae ni Mel. Sana bala subas? Yamanak bro. Deja la doktor ti pagdinagak. Amang ano niyang tugid iti aramida na ken Mel, numamo nang awana kong dito eh. San ka ngagdanag kunak manen? San ngagbalikas kanyak daya doktor? Agyamanak bro. Kayat ko pa asik at ipagtinagan ni Mel ngam deja doktor. Anya? O anya, nakasaganan ti kabsat mo amang sabat kan kanya airport, iho. Sige mama. Mailiw kamin kan ka. Saan lang ata kayo mama? Kailim kayo matan. Takayo kan papa, kan nagiti kakabsat ko. Ala nga roda ni iho, agananad ka ha? Tarabay na ka ni Apo Diyos iti panagbiyahin. Bye. Bye ma. Oh, makasangput matlaangan dito iti anak ko. Kayat ko adito ito matan na mga sawa. Agayat unay na Mel ka dyan. Anya nga tati mapasamak iti relasyon da. Ita nga addan iti adayon ni dyan. Gusto ti ko na ni Mel. Liberated ti kadwa na babae ijay. Nang runa kadagiti talagaan ay pasngay. Kanayan nakin ijay.
Sa bagay, biyag daday ta. Makaamudan no anya ti aramidan ta. Awan mo't makunag kan dyan. Nasingpet ang dilaan mo ti sulisog. Adaawag iti landline mi. Asino nga tati umawag? Manansala Residence, hello. Oh, si Kamit Gayam Rusty, iho. Simre kan iti trabaho na. Baliwam to, ti umawag, iho. Awan kadiking ka ti cellphone number na. Sige, iho. Isulaan ti awagam. Sige, iho. Bye. Agayat samot launay ni Rusty ken Melanie nga anak ko. Napanlang aruda ni Jay Amerika, naghawid pa ilaang, kayat na ti ag for good kano ditoy. Kayat na kadiditoy ngum ijay. Wan iha, kalkalpas milaang nga nagsarita. Ang niyamat ang kinatagulit ni Jaya tao. Kasla saan ati akal? Agayat sa launay keng ka iha. Ngam agdan kaayan-ayat o, papa. Sang gumlata na saya at saan mo apakpakitaan iti madi? Makaumamat. Talaga akas ti agayat, iha. Nagitidad duma dita. Aging ga iti sandapay ana ikasar. Iti kursunada da. Saan da basta mamingga. Awan, papa. Uray umadayan ni Jan. Awan lang tati mauray ni Rusty kanya. Oh, ala. Adaking kadayta, iha. Saan kaabiyangan iti dayta abanak? Amumbat. Tinasaya at para keng ka. Owen, papa. Alang araw din, iha. Kastapay. Bye. Ni Rusty, kinagulit na tao. Ay na, itay pa'y day taawag nga awag kan ka, friend. Pwede mo sumbatan. Asino kayo day ta? Ay, kulit. Ni Doktor? Asino kumapay? Anday ta. Naumamot lang. Sakat oras ti trabaho. Mailiw nga rot kan ka. Anya kumaaga po akailiw na. Agayan ayat kami aya. Word. Saan? Ngam agayat la unay kan ka, friend. Numasuro na. Agsasawa ko. Ay sus. Saan mong aramidan ti kasta? Mga no makapanunot iti dakas kontra kan ka. Nala, sungbatam kit din. Saan nakasar dengan data? Ngam saya atam lang Hello? Hello, Mel. Pasensya ka no madisturbo ka. Kaya't ka lang ang makasarita. Baliwam to kumati umawag. No adda ako ni Jebalay. Tamay pari ti makichismis iti cellphone during work time. Okay, maawatak. Tinapatag kat nakasarita kan nangod ko ti boses mo. Sige nga ron. Thanks. Bye. Bye. Makapasuron na talaga. Basit lang ti pagtup-tup pala. Relax, my friend. Kalma ka lang. Narigat, egsup-supladan, ta ang mga nod-adang agparikot ka. Anya? Nangruna kat awanan ni Chan. Uray, tadamot ni Benny. Imbilin nak ni Jan kan kuana. Sa bagay, adta ka mat itinasaya at nga ima ni Benny. Talaga mat. You're in good hands, kan kuana, friend.
Natar, kan nasingpat mo lang. Akas kan ni dyan. Anak, addan ni Benny. Uwan, Papa. Umayan. Mabitlaan. Ay, anya lakit din dahito yung ubing aya. Nagbayag nga agrub-rubwat. Mabit lang, Benny Barok. Yuray mo labasitin to'y gayam mo. Wanjan. Paspasin siya amon, Barok. Ha? Ewan, sir. Ang problema. Sige, Papa. Bye. Mwah! Sige. Agan anad kayo, iha. Uwan, Papa. Bye. Ti anak ko na ya. Naimbag, tadamot day ta agayom na. Agasom day ta. Sukunan kan itulnog na. Angam, saan nga ta ang mapasamak ti pampanunutag? Nga iti kanayon a panagkuyog da. Ket addan to maabal a relasyon iti nagbaetanda. Nang runa no addan ton sa bali ang masarakan ni John Ijay. Ay, saan la maibagati gasat ako nada. Ambom iha, saan tayo ang maibagatag iti dumteng apasamak? Anya day ta, Papa? Makita kan mapaliiw ko. Naragsak kayo kan Benny. Nukas di asukunin na ka. Naragsak namin akasarsarita, Papa. Kas kan John. Nasingput-mut ni Benny. Uwan, Papa. Iso nga intalak ni Jan kan kwa na ti taksina. Kasta ka di iha. Kan iti kasta, adamang sukon kan pangitulod na kanya. Kasla regular a pasahero Dahi tangarhod. Nadagkat kayo unay. Awan to nga ta ti maabal a relasyon. Itinagbaatan nyo adwa. Anya? Dahito'y kat imapaylaang iti panunot ko, iha. Nasingad nga agayam da dyan kan Benny, Papa. Din tumapasamak ti ibagbagayong. Saan tayo laang amo, iha? Ang mga numadevelop ti ayat itinagbaatan nyo adwa. Anya? Wan, agayam da Benny kan dyan. Ang dahito iti panunutom anak ko. Uray nga tajay kayo. No kanayon amadadang ket sumgad. Saan asumi na iti panunod ko dyan ay baga ni Papa? Amangan ka no? No iti kanayon apa nagkuykuyog mi kan Benny. Anta maabal a relasyon? Adayo ang mapasamak na ita. Nasingad nga gayam da Benny kan dyan. Kan may sa, ada nagkinarian mi nga uray anyat mapasamak. Saan kami ito nga agsina wenno aglinni pa. Adtuyak amanguray kan kuana. Kan nagkarimat nga agsubli. Tapno tong palin na ti Karina apa nagkalay sami. Kasano ko mga... Adta na sa ukanyak ni Benny. Apalan na unay ni Jan, taiso inayat ko. Kat nakunana. No adta kasingin ko, kat arman na. Kaya't nasaw. Diyos ko, adangat analimat, arik na kanya. Agyaman na.
Kunak mo talaga at ina ko awakan. At sakit ko man at talaga tirik na kanakam ko. Hello, love. Kunak mo talaga di na ko nawagan. Ag sakit ko man tinakam ko. Pasensya kan. Talaga nga aduti na si Gaso kiti panagsangkot ko. Tanas kin nagtrabaho akon. Trabaho? Wino, sa balintas kasi kasundi ta. Trabaho. At ako mapay sa bali. Kasla di na kong kailiw. Nagchatak pa ng awan response mo. Sorry, love. Talaga nga aduti na si Gasok. Kat itala nga makawayaak. Sige, awan mabalin ko. Ang oray short message la kumamat. Ang awan. Sige, amang ano makadisturbo akpay. Bye. Ay. Diyos ko. Dahito'y ka din, ti pagrugyan, ti pagamam ka. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Manansalas Residence, hello. Si Kamot Gayam Raste Barok. Simrekan iti trabaho na. Kasta ka di. Nasaya at mat Barok. Ha, nakaamuam iti dayta. Kasta ka di. Pan, dandanin makabulan na ijay. Oh, dayta ti Jack Ammo, Barok. Oh, sige. Baliwam to lang ti umawag no malom. Wan, Barok. Kasta pa nga rod. Bye. Ay, may samot day jay arasti. Kasano anaamuan na kaawanan ni John dito'y Pilipinas. Kan, saan ka di pa'y nagsubli jay Amerika? Napingat day jay nga agrayo kan Mel, kat amangan. Nuriribukan naman at ti anak ko. Ay, saan ko latan nga ibagbaga iti anak ko? Mainayon pa'y aparikot na. Sorry, Mel. No di nakmawatan. No apik di matadyak man lang agpay so nagchat. Ne. Nimot ben na dahito mawawag iti messenger ko. Hello, bro. Kumusta? Hello, bro. Awan pa rin ko dito eh. Si kagid diya. Namo ka ni Mel. Namnamin sa kakanupay lang yung mawag. Sipot simbangpot ka dita. Kuha ngamin, bro. Kasta nga rod. Ado ngamin ti nasikasog dito idi simbang petak para iti pagsarka ka trabaho. Kasta ka di? Ket, kumusta kayo mat dita? Suksukunan kan itultulod mo kadimot laang. Saan kang agdanag? Ikisay mo iti boundary ti taktak mo, bro. Saan na parikot na ita? Agyaman na kiti kinasayaat mo, bro. Wen, saan ka nagdanag? Agsubsubali takto, bro. Sige, kastapay nga rod. Bye. Bye. Ay. Naamula ko man ni Benny ti Gapuna. Kastamot ken Mel. Naamukla ko maakasto ti plano da mama. Nasaysaya at kumapay. Asaan ako nga imay dito yung Canada. Nasaysaya at matla ang tibiyag mo dito, iho. Kita ang banda ti kakabsat mo. Ngem, mama. Tangro na maaasawam ni Sandra. Anak ti milyonaryo. Ato, ti negosyo da. Adda kaayan-ayat ko yung Pilipinas, mama. Urayan na ti panagsublik. Tanam na maam ka di, basta makasubli ka. Anya? Mabayag at simpo sakbay ang mapalubusan kang agawin di Pilipinas.
Masapol, makaala ka pa iti green card mo. Anya, Di patampay lang ti kaayan ayat mo ako nam. Mas bagay kayo kan ni Sandra. Kanarang ay ti biyag mo, no isot makagasat mo. Kanawan pariko, tamadlaw kung ang gusto unay kan ka. anya. Apay, saan mo ka di akayat? Baka din nada kami kan ni Papam, kadag iti maudi nga aldaw mi iti dahi ti biyag. Saan nga iti dayta, mama? Napat ka diti, kaya ayat mo nga ibagbagam. Ngamda kami anagandak kan kakin. Ti kapamilyam. Diyan, iho. Kasta mo timbaga na di nag-video call kami. Mano lang nga aldaw na iti, no labsam ti agsaw. Nakalipat San ko nga mo napod na dagatimbaga na kanyak? Narapaw arason. Naglakat imang iti ababala ang mensahe. Sorry, busy ako, aso. Di kas day lang no iso. Ay, Taamok, saan kid di arinabi wino inaldaw nga urait ti chat, wino awag na. ay san ko nga mo. Saan ko nga amo, Benny? Mapasamak san ti pagamam ka. Mel, Ada hitin, ti maudi apa nagkita mi. san mo siguro? O anya, itulod ka ni Jibalayo, inud dumagas ta pagmerinda. Masapo lang may liwag mo rin tarik nam. Sige man, awagak laangan ni Papa amaladawak nga gawi. O sige nga ron. Agdaan mo ka na pintas apapananta apanganan. Oh, magusto mo lang dahil lugar? Uwan, Benny, kat agyaman na. Anya di kahit mo inuman? Kape? Ati? Milk? Red wine? Sige, mangala ka iti red wine, tapno makaturo ka kadagos no makaawi da. Okay. Barang maiwagsak ko iti apagdarigmat ti may papan kan dyan. Anyat kata sa wanti pa naginom mo iti arak dyan. Kuha, mama. Pangikat langit dudukot. Dudukot. Kaya't kuti makaturo ka dagos. Nabanog ako iti trabaho. Nabanog ka nga tawan no, timanan ko nam anobyam, ti pakariribukam. Mama, amok nga addan pasugnod ni Melkanyak. Anya ko ba? Ay sus iho, agbalin ka kumapraktikal. Adda dito itinam ay abiyag. Kati ko na mataksi mi jay, ilakom langan. Anya, Wano, pati nagamit imangiman maneho ako nam. pundar ko day jay, mama. Ananom ko mapay dayjay. Madadaal ton. Saan mat nga ta? Kumatang kantulangan iti sa bali alukan mo. Kan, nagbakasyon ka ba di jay? Apag bitlag. Saan ka mo't nagnagadin jay ho? Ngem kasanon ni Mel, mama. Urayan nak. Mamati ka makauray iti mabayak. Sus, ang mga no itapay lang akawan mo katin sukat na kan. Saan ang maramid ni Melkanyak ti kasta, mama? Gaputa ay ayatan nak. Giyaman ta sinong batang ti awag ko, Mel. Kumusta kan? Nasayaat man. Sorry Rusty. Ada kami kadagiti gagayam ko iti may sa at kosino. Kasta ka di. Baliwan to kuman ti umawag. Kan nasaysayaat siguro. No di na kun awagan. Tagsaysayang ka lang iti oras. Sana sayang ti oras. Basta si katiga po na, Mel. Ngam imbagak magtankan ka. Nga awan mauray mo kanyak. Taadan ka ayan-ayat ko. Ngam adda iti adayo. Adda ijay balasiw taaw. Anya ko ma? Namnamaam ka di pa'y asubyan na ka. Mga sawan iti sa bali dayay. Din tumaaramid ni Jan Tikasta. Sige, bye. Naatap ka launay, Mel. Ngam sanak pa'y amaawanan iti namnama. Masapol asyak ti pagtinagam. Kung nagnumabayag kayo pa ay iha. Saan, Papa? Nagpalabas kami lang iti oras kan Benny. Ang kasanon ti pa nagmaneho na.
Awanan birok na. Adamat na napasadaan na, papa. Katibaw diri na, iha. Imbaga, ano anya ti birok na ita, kukwa na laang. Iha, Mababainak nga roden kan kwa na. Awan anyaman na kung kuna naman. Gapuman laang ka no iti gayem na. gapo iti panaggayim da. Wano. Ano ya, papa? Sige, papa. Medyo timalabti na inom ko a red wine. Maturog ako. Sige, iha. Good night, papa. Saan naklakit di nga agbidot? Nukas to'y laang. Saan nga umadayo? Tipat-tapatak amadaan to ti relasyon dagiti dua. Hello, Mr. Handsome. Sandra, pingat ka dito eh. Ma'am Sandra kung ako Natural. Papakti boss mo, Mr. Handsome. Wan gayam. Papamgayam ni Mr. Garcia. Naawan iti panunot ko. Can I invite you, John? For what? Pangawisam kanyak, madam. Kuya kanak lang ag dinner. Kan mabalin ka di? Just call me Sandra. Sandra Latan, saan na, madam? Ha? Oh, di mo ko na napagkatgatang tiyawis ko. Sana ka narwa mamapapabay na. Okay. Lapasak lang to report ka. Mabalin, madam. Sandra. Sana. Never mind that. Mapantan. Nalpasan ti working hours mo. Sakton ti makamo ni daddy. Okay. Kasano nga ta mapagkadkadak dahil nga anak ti boss ko? Oh. Apay kita nakitikasta dyan. Napinta sa kati? Oh, come on. Ibagam tipod no. No saan, gumurakan ka. Napinta sa kati dyan? Oh, yes. You're so beautiful, Sandra. Oh, I like it. I like it so much. Dahil tati premium. Sandra. Amang ano kurang pa'y. Kat, iti lips ti agkak. Anya. Saan lagay mamang sukon kan mangitulod kan kater aramidan ni Benny ha, friend? Rumrumor kayo pa'y gayam. Sagpaminsan laang mat. Aya? Kayat ko lang ti makailiw-liwag, Charmy. Naibagak matin kan ka, ti parikot ko kan dyan. Awan gayam. Anya, kumusta matan ni dyan? Timayab amin ng akarina. Anya? Nakalipat. Naras-rasay pa ng kwaresma when nanginang aldaw ti panagparinan. Ay, daytan tirigat na, friend. Inapuno na. Marigrigatan ako na mangilamlam mong itirik na. Nangruna kan papa. Friend? Nasakit unay tinakam ko. Linipat na ko ni Jan. Saan mat nga ta? Marik na, Charmy. Saan pa kasi asigod ni Jan ang makisarita kanya? Ngamita, marik na, analamlami ispayan ngamiyelo. Ano niya? Oh, apay anak sardeng ta dito eh. Kunak no, itulod na kon. Ag-dinner tapay nga muna. Tapno makainanakan doon, masumangpot ka. Awagam lang ni Sir Claro, ag-dinner tan. Okay, sikati makaamo. Amanga no sapsapulot ton daytoy. Nya ko matidagas na. Kinsus! Magastusan kan Irigrigat mo nga agpaspasada iti taksi, kalpasan na. Gastusan lang kanya. Awanan niyaman na. Tigastusin dati boundary. Rabak ko lang. Ori katawan mo tinti kapsat ko atultulungak. Nakaturpos mo tinti buridak mi. Okay, sikat makaamo.
Nagsingpat ka kabsat, Benny. Man o ti kasta. Wen, ngem awan mabalin. Kan may sa, adapay mo't may duldulin ko rekas kasano. Siyempre, kasapulan na tamo ti savings. Uwan tasaan tayo nga amo ti emergency pagkasapulan. Gusto ka. O sige, mapit lang. Lukatak tiri daw ditayan mo. Saanan? Si kakit di man. Mala, dumsaag tangarudan. Sorry, Rusty, iho. Awan pa'y ni Mel. Diyak mo, noan niya nga oras asumangpat. Amangan no nag-overtime. Weno, adda na panandakan, Benny. Ti taxi driver amang suksokon kan mangitultulod kan kwa nagayim ni Jan. Ti kaayan-ayat ni Mel. Wan, iso timang sukon dito'y balay. Nusumrak kan isumat lang timang itulod, iti malam. Wan, iho. Sige. Bye. Ay, nagdagulit mo tanday jay arasti. Jak kumarabang ibagatikas jay. Angam, nasaysaya atan, numamuan na nga damang itultulod ken Mel. Adaw mauawag iti cellphone ko. Oh, timot gayam anak ko. Hello, iha. Ayan mo. Papa, medyo maladawak basit asumangpat. Ngamin ag-dinner kami kin Benny di Tiruar. Didak matan urayan namang rabi eh. Sige, iha. Ala, aganad kayo nga rod, Wan. Wan, Papa. Bye. Bye, iha. Saan nga ta ang magastusan ni Benny? No kanayon ti pa nag-dinner da itiruar. Kan, anya nga ta ti kay papananday ta ngar aramidan na. Amangan man, nupod no at talaga ti atap ko. Nga da kursunan sa tayjay iti anak ko. Sabagay. No bilang, awan makitak adakas na. No lakit di, tagkagustuan da. Nang runa ka, nasa kanyak ni Mel. Anak kalipatan ni Jan. Iso aday tuyan ti kunkunak idi. Amangan, no addasan anasayaat. Apagbanagan ti ayan-ayat da. No umadayo ni Jan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. After our dinner, kahit ko kuyugan na kita bar for a drink. What? Yes. Don't worry. Saktan gastos. Ngam, Oh, di mo ko na napagkirkit ang tiyawis ko. Sige. Kaya't mo, gumura. saan? Okay. Notay tati ko nam, Sandra. Magturog ako. Awan, talaga ajak mauray ang tiawag ni Jan. Abay, anya ti mapaspasamag kat kwa na Jan. Nakurang pailaang ang makatawan na Jan. Nagpalpaliwan. Nalipatan na katalagan sana. Di nalam mo. Nalausan iliw ko katkwana. Diyan. Sabay na kuma. Tadit tumapasamag ti pagbutbut nga. Aditan ton. Agkita pa'y.
Danggayan na kami nung. Sorry, ang adapay sa kwentong bigat. Di mo pa kadanagan ti trabaho. Sakti makam mo kini daddy. Anya, Yes, hon. Come on. honey, Yeah. Ibagakan ka tipon, no? I love you. anya. And I want you will love me. Kahit ko, ayat anak mo. Ay, Diyos ko. Kasano da ito yan? Kasano pa ni Mel na mailaw anak iti da ito amistisa? Come on. Why look at me like that, hon? Nabartek ka, Sandra. Saan mo nga amo ti sasawam? Ay, amok. Saan pa na parte? Come on. Join me. Sa bali mo't dati ang babae. Napigsa ti sulisok na. Jackson madauran ti riknak. Abos na mailiwa kon ken Mel. Nasayata na karingkan, iha. At dan ni Benny di tasalas nga agkapkapi. Kwa, sorry papa. Sa anak mo na nakapuon. Agawam nga rod ti agrubat, iha. Uwan papa, pakibagalaan kin Benny nga aguray biit. Sige nga rodan. Bumangon kin agrubat kan, iha. Ag-shower ak laang biit papa. Eh no, nakababain nga agpaison kin Benny. Ada ka di parikot? Ha? Kwa, Benny. Awan. Saan ka kuman nagdibakpay? Amok. Ada parikot mo. Saan ka kumaabumdeng amang ibaga kanya? Basta dalagi di may tulong ko, ibay ko. Diyan mo. Narumbang nga ibagakan ka tayo iwan sa Ibaga mo lata, ha? Adak dito ay si dadaan, mang tarabay king ka, Mil. madanagan ak namin. Mas daawa. Tasaan matan nga umawawak. Di pa'y agon lainan. Ay, kun kita. Tauray siya. Di nakpay na awa-awakan. Sapay lang uma. Tasaan ang mapasamak ti pagdandanagak. Anya man day ta. Amang lipat, tigayam mo. Amok no kasanot pa na kayo naking ka. Angam. Day ta lang. Saan tayo nga amo dagiti dumteng asulisuging ko anay dyan? Day tangar ti pagbutnak. Amok. Moderno launay. Wano liberated dagiti babae ijay. Mailaw. Pudno. Saan tayo lang amo? Ingam sabay lang ma. Tasan to ang mapasamak dita. Ni. Adatan niti opisina. Baliwan tan no tek sarita no malam, okay? Sige. Agyaman nagiti anos mo No awan ka lang ata pangyabkasak ka dagitoy. Saan kun nga amo? Diya ko na mo. No anya ti mapasamak kanya.